Good morning matats. Ni palit tag karne matas lo kay nakaluy-an tag ganiha ang akong isda akong gibaligya ni palit ko ana kay gimingaw na pud tag kaon ni matas kay napul-an na tag kinilaw. Dagaman tag mais matas. Aw akong gibutangan og mais. Oh ha. Sabaw ra gyud atong giapasan ni matats eh. Oh, tan-aw matats, perte kalami sa tong sudan karon no. Kanang gulay nga inyo nakita dira matats sama anang atsal, kamatis, Chinese pichay gihatag na sa ako ang followers no. So daghan kin salamat sa grasya nga naabot sa tuwa karon. Matats, habab na matats. Pagkadabis. Ako isda ganiya matats, akong gibaligya, akong giswap ani. Ako gipalit ani ba? Operator man siya. Habab na punta. Kami mo na may iskod no? Ang sinigang mo nilimtan ako. Gutom na. Yung Chinese pizza yung matas, hatag na sa followers, yung maramas, ano panghatag ni. Tanawa matas, basta na lang grasya matas, nga nung dili gud ta mo palit sa mga ingana, oy, sa tinuod na matas do, naulaw na ko sa mga tao, kagatan sa ko nga, puro lang isda, kinilaw, sinugba, nagbalik-balik na nato video matas, mo nang ginaingon ako sa inyo matas no, kung naalan tay kwarta, nga insakto sa atong budget, nga nung dili gud ta mo palit og lami, para ipakita sa mga tao, sa atong mga video, di ba? Para nindot pod, kaso lang, ang atong income, tama-tama, rapod mo, nang isda-isda lang sa ata. Pasak na kinilaw karon. Tama mga tas, mapul-an na tag kinilaw no, sumupas at karong adlaw matas, pamahaw, paniudto, panihapon, ug mabuntag sayo, magkilaw na punta.